Kristo, mayong hapon kaninyong tanan. So, aniya na usab kita no para magpaambit kita sa pulong sa Dios o pagtulo ng isip katoliko mga igsoon. So, karon mga igsoon, atong pag-iskutan is about sa pagkaon. So, kining pagkaon mga igsoon, no, balik-balik lang yun ni yan kay tungod kay kining ato ang mga pinalangga nga mga igsoon nga dili katoliko, balik-balik pud ang ilang mga pag-post diya sa social media no, mo kana balik-balik usab kita sa pagtubag niya na misyon no. So dini misyon atong pag-iskutan about sa pagkaon. So ang ginagamit kasagaran nila na mga igsoon kanang naisulat din na sa Isaias misyon no, si Isaias kapitulo 66 bersikulo 17. So atong basahon misyon no para makita sa tanan ug madunggan usab. So atong basahon misyon no. So Isaias kapitulo 66 bersikulo 17. So, atong i-highlight dito no para mas maklaro. So, nagingon ng Ginoo mga matay katong nagbalaan o naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios-Dios ug ingon man ang mga nagkaon og karning baboy, mga ilaga ug uban pang mga hugaw nga mananap. So, mo ka na migson no. So, nabilong diri nakita nato nadungog nato nga mga matay ang magkaon unya ng mga karning baboy. So, kana mga igsoon nasayd kita mison nga kaniadto na nga balaod o sa nami tong nasulat siya diya sa daang tugon mention no og dinhi mention masayra na to nga gibawal gayud sa Dios ang mga pagkaon sa baboy. And then mention ato sang pamalandungan din na nga tungod din na maigsoon kay kana ang gidid-an din ng mga igsoon no katong mga Israelita o kay wala man kitay labot niya na sa mga kasuguan mention sumo nang wala kitay labot niya na og sumala din na mention no og mga igsoon kana nga mga balaod kaniadto katumanan o anino lamang na sa atuang mo ang katumanan niya na misyon mao kana ang ato ang Ginoong Hesukristo. So atong basahon ng igsoon no para masayran sa tanan no. Diha sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 13 tapos 16 17 migsoon no. So atong highlights kanito patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo busa wala may sakop sa balaod apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo gipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sala. So sa 16 mga igsoon so nga nagaingon dinhi og 17 sa atong highlights kung busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o ilimnon o may tungod sa mga adlaw nga balaan o kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Hesukristo. So mao na maigsoon no sa 13 pa lang maigsoon kay dili man kita Hudiyo so wala kita na sakop o wala tay apil ni ato mention. And then so dili pud dato itugot nga anay magsaway kanato sa about sa pagkaon ug ilimnon kay mga igsoon tungod nini o sa adlaw nga papulay tungod kay kanang tanan mga igsoon anino lamang sa mga butang nga umabot nga si Hesukristo. Sungod mga igsoon no nagingon din na sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 18 hangtod 19 mga igsoon na nagingon din na no sa bagong tugon nga ka bisag unsang musulod sa atong baba dili makahugaw sa atong kasing-kasing mga igsoon. So ang makahugaw kanato kadto mugawas sa atong kasing-kasing nga mugawas sa atong baba mga igsoon. No mo na ang makahugaw kanato. Apan mga igsoon sumala diha sa Marcos kapitulo 7 mga igsoon dili makahugaw ang musulod sa atong baba mga igsoon. Kay igawas raman pud usab sa atuang lawas mga igsoon. No? So atong basahon mga igsoon no diha sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 18 to 19. So atong i-highlight nito no para mas maklaro. So nagaingon din ang inyong panabot sama ra sa uban wala ba di ay kamo makasabot bisag unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kun dili ngadto sa iyang tiyan unya mugula usab gikan sa lawas. So kini nga bahin na migson no adunay close parenthesis nagsulti si Jesus. So nga nagaingon din no ang sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanan pagkaon. So klaro may no nga nagingon si mismo kay sumala dito sa Marcos 7:3 sa Colosas may no nga sa Colosas kapitulo 2 nga
nga ang katumanan kaniadto mission mao si Hesus Kristo. So dinhi sa mga igsoon pagabot ni Hesus Kristo gipahayag niya sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 18-19 nga nag-ingon din na nga sa pagsulti ni Hesus niining iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanan pagkaon. So dayag ug tataw kayo migson no. And then migson kaning pagkaon ug ilimnon mga igsoon wala ka nay labot sa atong kaluwasan migson no. Kay kay dili man kana maoy kinahanglan sa atoa sa gingarian sa langit migson ug gingarian sa Dios migson tungod kay ang kinahanglan dito migson ang atong pagpakigdait o pagkamatarong migson no. So atong basahon migson diya sa Roma migson no. Roma kapitulo 14 bersikulo 17. So tumasayran diri migson no nga nagaingon dinhi kay ang gingarian sa Dios dili pagkaon o pag-inom kung dili pagkamatarong pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. So mao kana migson no. So about sa pagkaon migson so dili na kana kinahanglan o kana kay ang pagkaon migson dili usab makalaglag kanato o dili usab makalangit kanato kundili ang nagingon dinhi migson no pulong sa atong Ginoo ni no nga sa ang katumanan kay Hesus Kristo. Nagingon dinhi ang kinahanglan dito mga igsoon pagkamatarong pakigdait ug kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. So mo kana mga igsoon about sa atong kaigsuonan nga mga pinalangga nga mga SDA nga magsige gisgot anang pagkaon apan may igsoon dinhi nga sitas nga dinhi gipamulong sa atong Ginoong Hesus Kristo dili ang pagkaon na ang mo'y makapalangit kanato ang atong makapalangit kanato ang atong pagkamatarong mga igsoon. And then sumala usab din na mga igsoon no nga kung dili gayud kita mukaon niya na maigsoon so walay problema maigsoon kay gipasalamatan man nato na sa Dios ug mga sumala bitaw maigsoon no atong basahon din sa Roma maigsoon no. So kanang dili mukaon o mukaon ba ka dili kita makasala niya na. So Roma kapitulo 14 bersikulo 1 maigsoon no hangtod sa 3 or 4 maigsoon hangtod sa 4. So nga nagaingon din eh. So asayang title lang migson no nagingon dinhi ayaw hukmi ang imong isig katao. So una migson dawatan ninyo ang huyang sa pagtuong sa walay pakiglalis kaniya. So may nagtuo nga mahimo silang nila pagkaon bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. So sa 3 migson ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tao nga utanon ray kanon ug ang tao sab nga muka nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. So mo kana migson no. So ang makasala niya mga igsoon no. So unsay gingon dili gyud kita maghukom migson no. Bisag unsay ang kaunon wa tay problema. Kung katong isa pud migson nga dili pud mukaon sa bisag unsa utanon ray kaunon wala gyapon problema migson kay sa 4 migson atong basahon kinsa ka man nga maghukom makahukom sa sulugon sa laing tao ang iyang agalon mauray maghukom kung makatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya. So mga igsoon walay laing muhukom niya na kundi ang agalon o ang Dios lamang ang makahukom kanato kung unsa atong gipangkaon dinha o kung dili baka mukaang niya na migsoon. So mao kana migsoon no. So ang kinahanglan sa langit migsoon dili ang pagkaon o gilimnon kundili ang pagkamatarong pagigdait o ang kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. So mao lang kato migsoon no ang mahitungod sa pagkaon nga atong gipaambit karon nang hinaot kita nga unta aduna na pud kamoy gamayng pagtulunan mahitungod sa pulong sa Dios o pagtulunan isip Katoliko migsoon. So subliyon ko pag-usab maayong hapon kaning tanan og dalaygon ng Dios. God bless.